Sa kauluhan, Senador Alan Peter Cayetano ni pabuhagay og mga bag-ong akusasyon atok sa mga sakop sa mayorya sa Senado nga iyang gipanghinganlan og tuta Straight to the point. mga tuta sa Malacañang. Straight to the point. Kanto sa nagpagtagad noon mga higalas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong nga tulumanon. Straight to the point. Samtang civil society groups na balaka kung si Senador Chis Escudero maoy mahimong presiding officer sa impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the Tungod point. kini sa giingong paglangan-langan ni Escudero sa proceedings sa unang impeachment ni Duterte sa niaging tuig. Straight to the point. So kana mahigala ilang gipilian si Chis Escudero, mahigala mo ilang napilian inday pwede man sad og pangilinan mo ilang pilion si Kiko Pangilinan kay sila man maoron manghigalay naa sa majority Okay sa may mo preside dili maka-preside mahigala si Win Gatchalian labi na aning panahon na mga kagalaan nga impeachment more on gi-convert nimo ang Senate into an impeachment court. So mas maayo na may mga abogado nga naa diha dili man na mahigala nila pa-preside si Cayetano, ando ka Cayetano kay kontrapartido man sila may nag-control mahigala sa mayorya. So ang pilian na si Kiko Pangilinan o si Chis Escudero ay din lang duha okay lang aday.